Si Papa Lori ug Mama Marilyn, ang mga ginikanan nga ehemplo. Maayo mo bangga ug may kasing-kasing nga tinuod, sila naghatag og gugma ug giya sa amoa, ug nagtudlo sa amoa sa saktong dalan sa kinabuhi. Papa Lori, Mama Marilyn, kamo ang among mga bituon, nagdala og kahayag sa among kinabuhi, ug naghatag og gugma nga walay katapusan. Papa Lori, Mama Marilyn, kamo ang among mga bayani. Salamat sa inyong gugma ug sakripisyo para sa sila may maayong pamatasan sa isip katawo, ug nagtudlo sa amoa sa kamay.